Hi and welcome sa ato ang next nga tutorial. Karon ang atong topic is kini about sa crop tool. So, daghan na siya. Imong i-right click, dahil mong labas. Upat ka buok atong sisahon. Una nga to ang crop tool. So, ang crop tool is kanang from the word crop. Crop ang to ang object or subject. So, example, mag-open ta og picture or mag-import. So, pwede ka dali mag-open, pwede mo siya giun diha, or pinakadali is manhi ka sa folder nga asa ang picture, then i-drag na lang, ibutang diya sa icon, ayaw buhi ihantod nga mo open ng Photoshop, then ibutang diri sa tunga. So, naara. So, para sa ano na iputi sa taas, iputi sa ubos. So, ato i-crop. So, muna yung gamit. So, na ay yung properties is na ay ratio, yung mga sizes na, template na sizes dire. So, dito ko sa ratio, ako lang i-leave na siya as is. Tas, pwede ka makabutang po diyan kung tayo 1x1, 2x2, kung tayo picture na siya. So, pwede na specify na 1x1 or 2x2. Then, clear, kung gusto nyo i-clear ang yung nakabutang din nga value. Then, straightening, pag makabutang na ka sa value diha, yung mga i-click, same as enter lang na siya. So, kini grade of thirds, mga kuha na siya, mga kanay mga murag ito mga guides niya diri. So, ang ato ang i-focus is kining crop lang gid mismo. So, pag-crop din sa next is na i-delete crop pixel. So, kung ato na siyang i-drag pa ubos, pasabot na iyan na gining i-delete. Okay, kung i-mo na siyang i-ana lang, i-hide lang na niya. I-hide lang niya ang nasa mga kilid. Along the way, makatunan niya na siya kung pasabot na. Pero for now, focus ito sa crop. So, pag-click niyo mo ani, magawas niyo mga handle sa kilid, i-drag lang na siya pa ubos. I-drag lang siya pa ubos. So, pag-enter na to na, so, tunong na siya. So, muna siya ang kining una, yung crop tool muna yung pinakasikat, no? Yung shortcut is C. Muna yung pinakasikat, pinakilado. Kining next, perspective nga crop tool, pasabot ani, yun ano yung cursor. So, mura to apps, naka smart object. So, ito sa right click, itong i-rasterize layer. Then after na ma-rasterize, i-click ni, then drag ta, magawas na siya. So, pwede na ito na siya ay ana. So kung tayo di lang taaman, tayo ana itong gusto. Then pag enter na, so mura siya mo takilid, takilid siya. So ito sa end of yung magiging maklaro itong spoon. Ikan yun dali sa taas. Makita yun yung kalahian. Ito enter. So taro, mura siya patakilid. Mura siya may pagka 3D. So mo to siya ang perspective crop tool. Then kanyang slice tool, ang gamit ganing slice tool is para gini sa website, no? Para gini sa web, no? Ang gamit anang slice tool. So ang buhato na is yung ani. So, nag-slice ta, no? Then, kini isa property, kini siya murag control na siya para ani. Murag ana na siya. Tool na sa slice. So, hindi ko siya isuwag. Hindi ko siya isuwag. So,
ang gamit yun aning slice tools para sa site, sa website. So example, naka-header sa website nga naka-ukayo o pixel or picture. So imo lang slice para isa-isa ako nag-load sa browser. Dili siya madakpan ang browser, dili madugay og load kay tungod imong slice, no? So kini siya mahulog na siya lain nga picture, kini mahulog na lain nga picture, kini mahulog na lain nga picture. So pag-abot sa website niyo, iyan ang idikit-dikit para mura siya isa ka picture lang, pero ang tinuod lahi na siya. So mapansin niyo na kung manita diri sa file nga, export, tapos save for web and save for web, no? So ilan niyo na diri kay kuntahay kini ato na siya naka 60, atong yay 100%. Pag click na speakers 60. So pasabot din lain siya nga picture na siya makabutang ka og ang preset, no? Makapili ka diya, makapili po lain preset diri. So muna ang slice tool, no? I-slice lang niya ang picture. So gamit ni siya sa mga website, no? Sa web page. Pero sa reality nga editing, kini yung pinakauna ray gamit. Mura gina ang pinakagamit, crop tool. Simple as that, no?